keeping the Sabbath requires our mental capacity and mental ability. Una, kadaghanan sa mga tao nga kulang og mental capacity, kulang og mental ability, maglisod silang decipher, maglisod silang sabot unsa mangyong adlaw waning adlaw ng ikapito, nga maoy adlaw nga papahulay nga balaanon nga gisugo sa Dios sumala sa napuno sa kasugo kay katungdanan ra bani sa tanang mga tao nga gilalang sa Dios ang pagtuman sa iyang mga sugo. Ang napulo kasugo ang nagsulat ana ang Dios, ang iyang mga tudlo. Ang mga tao mo ingon, daghan sa mga pangulos tinuhan mo ingon, gitudloan ilang mga sakop nga ang napulo daw kasugo, kasugoan ni Moises sayop. Di na mao. Kay ang napulo kasugo, iya gitna sa Dios. Siya ay nagsulat ana, iya rang gipada kang Moises, gisuwat sa papan nga bato. Kinsa nagsuwat? Tudlo sa Dios. Mao na kumuingon kang naa nimo ang kamatuoran. Unya wa ka magsunod sa iyang kasuguan, nagpasabot lang nga wala ka makatunog sa imong giingon nga kamatuoran. Naglawom ako nga naa kamo sa kapiskay sa panlawas, sa diha makig-ubon sa kamo kanako dinhi sa atong tulumanon ang katapusang pasidaan. Ug akong hangyoon ang tanang katilingban nga naminaw karon sa pagdungo sa ilang mga ulo alang sa atong pinasahing pag-ampo. Dios namong gamhanan maglalalang. Kami nakabaton og dakong kalipay nga aduna kami Dios nga sama kanimo. Dios nga nagtan-aw kanamo uban sa mga matas kaluoy. Salamat sa kusog o kinabuhi, mayong panglawas, mga kalampusan o kapakyasan nga among naangkon, nga kining tara nagatudlo kanamo, nga makahimo og suod nga relasyon kanimo, pinaagi sa positibo nga panglantaw. Samtang magatuon usab kami pagbrayon sa imong pulong niining tulumanong katapusang pasidaan. Ablihi among hunahuna o kasing-kasing aron din himabutang imong sagradong mga pulong. Ug samtang akong tingog mga lupad sa kahanginan, sa bisag asang dapita mga media platform mosulod ang mensahe. Sa limbungi ang akong tingog ug sa laak kini pinaagi sa imong balaang espiritu. Araw nga katam-is sa mensahe mo mabati ug mulugdang ang ako mga tawhanong pulong ug mulitaw ang imong pulong sa kamatuoran karong gabi. Salamat o Dios sa imong pagtubag sa pag-ampo o pagpasaylo sa tanan mong mga sala kining tanan among gisalig pinaagi sa ngalan ni Hesus nga among Dios ug mangluluwas. Amen. Bueno mga higala, kanang naglaom ko nga sa kadto nag-uban sa ato sa pipila na kagabi doon na namoy mga kasinatian nga inyong na eksperyensyahan samtang nakig-uban kamo kanako dinhi sa atong tulumanon. Unya daghan na pud ta mga kaigsuonan og kanang nasinati nga nagkadugang ang atong relasyon ngadto sa Dios. Hilabihan kami hinungdanon kini mga kaigsuonan, mga higalaan sa dentong papakiguban sa atong tulumanon. Bueno mga higala, atong padayonon ang atong pagtuon karon, ang uluhan matuman tungod sa gugma. Daghan kaayog mga love story nga atong matumbok pinaagi ni ini. Doon na ko'y usa ka higala nga ang iyang gipanguyaban iyang teacher. Unya estudyante pa man lagi mingingon ang iyang teacher. Eskwela sa tiwasa imong kolehiyo kay makagraduate na gani ka sugton tadayon ka. Pwede pang minyuan ta ka. Abi nimo bisan tungod sa kakabos o kalisod dining kamot intaw mo eskwela. Nakahuman gyud sa iyang kolehiyo o karon doon na sila tulo ka buok anak. Natuman ang iyang pagtiwas, iyang pag-eskwela tungod sa gugma. Din hinato mga higala tun-an pag-ayo ang atong pagkini nga topiko. O naglaom ako nga aberto ang imong hunahuna, andam ka makigsuunan mga higala ni ini
aron nga sa sinsilyo ug sa simple kayong paagi atong masabtan unsa kanindot ang plano sa Dios sa kaluwasan ngadto sa tao ug angay natong buhaton sa dihang kita mahigugma kaniya. Padayon ta sa atong tulmanon, pagtuman, matuman tungod sa gugma. Unsa ang katungdanan sa tanang tao? Hinumdumin nga pagbuhat sa Dios nato, doon na ni siya naka-package ng responsibility. Doon ay katungdanan nga giplastar ang Dios nato. Unsa man nga katungdanan? Atong mabasa sa Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 13 nag-ingon, kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na, kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay mao kini ang tibuok katungdanan sa tao. Ang pagtuman sa kasuguan sa Dios, mao ni siya ang tibuok katungdanan sa tao. Tumano nimo na uban sa kahadlok. Unsay buti pasabot anang kahadlok? Igsuon, aduna kay pagtahod, aduna kay respeto. Imong tumanon ang iyang balaod uban sa pagtahod. Munay kahadlok kag giingon diha. Kay mauni ang mensahe, mauni ang linugdangan sa tanang butang. Nadungog na ni sa tanan. Kahadlok ang Dios ug bantay ang iyang sugo, kay walay tao nga normal og utok og panghunahuna nga makapangulipas nini, kay ang pagtuban sa sugo sa Dios katungdanan na sa tao. Karon, it is estimated that there have been 35 million laws to control human behavior, but the Almighty has given us just 10 commands. Tanawan ang atong mga ordinansa sa barangay, sa lungsod, sa siyudad. Grabe, to control human behavior. Nabisan gani mga kaigsunan, naghimog ordinansa ang lungsod, ordinansa ang barangay, nabisan kanding panghigtan. To control human behavior nga no, daghay mga silingan nga nagpatay, nag-away, hinungdan kanding nakabuhi, gikaon ang ilang tanom. Daghang balaod. More than 35 million laws to control human behavior. Pero ang Dios, doon na ragyod siya'y napulo. Timan ina, napulo ragyod mga kaigsunan. Dili lisod. God's law is the basis of the heavenly government. Kaning balaod sa Dios, muna siyang basihanan, because it is impossible for a country to rule without the law. Imposible nga madumalahan siya, nga walay balaod. Imposible kayo that a certain official could rule the community without the law. So ang balaod, muna siya ang basis of the heavenly government. Karon, unsa man ang napulo kasugo sa Dios? Ato ni siyang kanang himay-himayon karong gabi. Ato ni siyang tagsat-tagsaon. Kay napulo ramang gyud ning katungdanan nga gihatag sa Dios ngadto sa tao in order to govern our behavior. Okay, para ni sa mga moral being. The moral law is created by God, was created by God rather for human control. Mao ra gyud siya makontrolar gyud ning atong batasan. Mao na siya. Karon, ang napulo kasugo, ato na siyang mabasa sa Exodo Kapitulo 3, padong sa 17, nag-ingon, dili ka magbaton og laing Dios sa atubangan ko. Dili baton. Diba? Di ka pabatonon. Kay nabaho ang Dios, nga daghang mga tao sa kalibutan karon, daghan kaayo silag mga Dios-Dios. Gifuli sa Dios. Mao na nag-ingon siya, dili ka magbaton og laing Dios sa atubangan ko. Dili. Matod pa niya. Nagpadayon siya, alang kanimo dili ka magbuhat ko sa kalarawan nga linilok, sa bisan, sa dagway, sa bisag, unsang butangan nga tuwa sa ita sa langit, kung dinhi sayo, ilawom sa yuta, kung anaa sa tubig, ilawom sa yuta. Nag-ingon siya, dili ka pahimuon ng mga larawan, mga imahin, linilok nga larawan, nga tuwas taas, ibabaw sa yuta, ilawom sa yuta. Dili pwede, dili ka maghimo ana. Nagsumpay pagid siya. Matod pa,
Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila. Kay ako si Jehova nga imong Dios, mo ang Dios nga abughuan. Nagpadayon, nga nagaduaw sa mga kadautan, sa mga amahan sa ibabaw, sa mga anak sa ibabaw, sa ikatulo, o ibabaw sa ikaupat kaliwatan, nga nagadumot kanako, o nagapakita ako sa may higugmaong kalulot alang kanila sa linibo, nga nahigugma kanako, o nagabantay sa ako mga sugo. Gusto na kong balikan na kadiot. Kanibitaw, nga nagaduaw sa kadautan sa mga mahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo, o sa ibabaw sa ikaupat kakaliwatan, nga nagadumot ka nako. Timan ini, gikan pa sa sinugdan, ang yawa naglagot o nagdumot na sa Dios. Kay gusto lagi siyang mahisama sa Dios. Apan bisag unsaon niya palingkamot, di mangyod siya pwedeng mahisama sa Dios, kay siya lamang linalang sa Dios. Busa nagdumot siya. Og iya pong gitudluan ang mga tao sa kalibutan sa pagdumot sa Dios, timan ini. Og ang simple kaayo nga paagi, aron nga ang mga tao makadumot sa Dios nga maglalalang, maghimo silag Dios aron ilang simbahon og didto ilang yukbuan, mga igsuon, mga higala nga naminaw karon hinumdumi ni sa diha nga aduna kay mga imahin, mga larawan, mga Dios usana siya kapaagi nga gibutang sa kaway sa Dios aron ikaw magadumot sa Dios. Sa inan ka ana, sa ato pa sa matag atubang nimo anang imahin, sa matag yukbo nimo anang larawan, nagpakita lang na nga ikaw nagadumot sa Dios. Apan nagpadayon siya, ug ako nagapakita sa mahigugmaong kalulot alang sa linibo kanila nga nahigugma kanako ug nagabantay sa ako mga sugo. So diha na makita niyo mga higala ang pagdumot ug ang paghigugma. Sa ato pa, kung mag-atubang ka mo, sangpit ka, muyukbo ka, busimba ka ng mga imahin, mga larawan, mga Diyos, nagdumot ka sa Dios. Apan kung wala man ugaling, buot ipasabot, nahigugma ka sa Dios. Mauna nga ang Dios, mga bughog yun siya. Kaya nga naman, ang Dios maoy naghimo sa tao. Ang Dios maoy nagsustenir sa tao. Ug takulahaw lang ang iyang simbahon, ang mga linilok nga larawan nga hinimo sa kamot sa mga tao arong ilang simbahon, sa lapi, bulawan, bato, kahoy, ug unsa man. Dili makatugot ang Dios ana manghigala. Mao na nga ang paagi aron nga ikaw dili makita ang ebidensya nga nagdumot sa Dios, ayaw pagbaton og mga Diyos. Naglaom kong klaro na mga igsuon, mga higala na itong tanan. Nagpadayon siya, dili mo gamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala, ni adto nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. Tiban ini, ang pulong sa Dios, ang iyang ngalan, gamiton lamang sa pagampo, pagdaig, pagsimba, ug pagtuon sa iyang pulong, aside ana wala na. Apan ako kag ingnon, nga bisan gani mga banggiitan kayo, nga mga komedyantes kalibutan, ginasagol gani nila ang ngalan sa Dios sa ilang mga yaga-yaga, sa ingon ni ana, nakapasipala sila sa Dios. Usahay kita sa makadaghan. Ibutang na to sa yaga-yaga pagsangpit sa ngalan sa Dios. Muna nag-iyon siya, dili mo gamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala, kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala, ni adto nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. Naglaom ko nga naklaro na nato pag-ayo, ato na siya gitagsa-tagsa, kay mauni siya ang katungdanan natong tanang mga tao nga giumol sa Dios kalibutan. Ang ikaupat nga sugo nag-ingon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron pagbalaan ni ini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanang buluhaton nimo. Nagpadayon siya, apan sa adlaw nga ikapito mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay kang Jehova ang imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat, ikaw bisan ang imong anak lalaki, imong anak
babae, imong sulugong lalaki, imong sulugong babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dulumuluong nga nasuod sa imong pultahan. Ngano man nagingon siya, tayo sa unom kadlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga ani og gipahulay sa ikapito kadlaw. Busa gipanalangyanan ni Jehova ang adlaw ipapahulay og gibalaan niya kini. Bantayan ni. Kining sugua din kay nagkadiferensya halos ang mga Kristohanon. Kay kanang pulong ikapito, diha na magsungi ang argumento. Kay dunay ubang Kristohanon moingon nga ang ikapitong adlaw sa semana Domingo. Doon na po'y uban nga moingon Sabado. Ang uban pud lahi, kami maoy magbuot unsang adlaw ang among igpapahulay nga isipo namong ikapito. Tuwa na, nagkatag na. Dinhi pa lang niining sugwa nga ikaupat, nagkatibuag sana ang mga Kristohanon sa kalibutan unsao nila pagsunod ni siya. Kanang pulong ikapito kay diha sa atong maayong balita nga Biblia o diha sa atong New King James Version nga Biblia, labi na sa Cebuano o sa English, wa gyud maswat diha nga ang ikapitong adlaw sa semana, mga kaigsuonan, Domingo. Wa pud mosulti nga ikapito. Mao na ang mga tawo nagbuot sila ko galingon, apan ingnon ko ikaw. Dinhi sa katapusang pasidaan, ato ni siyang tun-an bagayo aron imong masuta unsa gyud ang adlaw kay kapito og unsay gisulti sa Biblia mo'y atong sundon. Kaya ang atong mga pulong wala nay kasiguruhan kundi ang pulong sa Dios kasaligan matuod og angay natong sundon, mga kahigalaan. Naglaom kong naklaro na nato. So adlaw nga igpapahulay ikapito. Una nag-ingon ang Biblia, remember. Kini siyang balaura, mga kaigsuunan, mauraning sugua nga that tells us about the time. Nagkiskot mahitungod sa panahon. Ang uban, lahi. Kini panahon. Onya, gipunting yun ni, nga ang atong huna-huna mo hinumdum ini, and there is no other part of the brain of human body that is responsible for remembering, and that is only our brain. Therefore, keeping the Sabbath requires our mental capacity and mental ability. Muna, kadaghanan sa mga tao nga kulang og mental capacity, kulang og mental ability, maglisod silang decipher, maglisod silang sabot, unsa mangyong adlaw ning adlaw nga ikapito. Nga maoy adlaw nga papahulay nga balaanon nga gisugo sa Dios, sumala sa napuno asugo kay katungdanan ra ba ni sa tanang mga tao nga gilalang sa Dios ang pagtuman sa iyang mga sugo. Naglaom lang ko nga, medyo tinaw na nagamay. Sunod, mao ni sa mga kaigsuunan, ang gikanang tibian sa uban. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ikapito. Ang ubang mga Kristohanon maingon, ikapito na mo Domingo. Ang uban po dili, ikapito na mo Sabado. Nagdebate na. Adto ka sa Facebook ron, sa YouTube, daghan kay debate. Sa unang panahon, ang debate na sa mga plaza, lantaran nga lugar, daghan kay mananaw. Karong panahon na, digital na. Tuan na din to ang debate. Unsay ginibatihan, kini ra gyung ikapito. Kay lagi matod pa, wala lagi mabasa sa atong Bibliang Cebuano nga ikapito Sabado. Di ba? Ang uban mo ingon pod sa atong English Bible nga mo gihatag nato, di man pod lagi nako basa ng pulong liya nga Saturday sa 10 Commandments, labi na ka ng famous kayong gigamit ato ko translation ng King James Version. Diha ang problema. Pero remember, ang naging Diyos ay kapito kaadlaw sa semana, that is my Sabbath. Ako na papahulay. Ikalima kasugo. Ani ko ikalima ni. Tahoron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. Aron magataas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kanimo ni Jehova nga imong Dios. Tahoron karon kadaghanan sa mga batan-on ron, paminaw mo mga batan-on, wa na tahod ginikana ning uban. Wa na mo tahod. Tambagan sa ginikanan, masuko na. Tudluan sa ginikanan, masuko na. Usahay pakauwawan pang ilang mga ginikanan, atubangan sa ilang mga higala.
Kaya lagi ilang gibati nga mas labaw sila mga kaigsunan o kinaadman kaysa ilang mga ginikanan. Apan ako kang ingnon, di gyud ka kapili kin sa imong ginikanan, di ka kapili kin sa imong amahan, di ka kapili kin sa imong inahan. Samot tapod mi, di mi makapili kin sa imong anak. Kami nga mga ginikanan. Karon makita nimo ning tanan, tin-aw ang giingon sa balaang kasulatan. Unsa ka tin-aw? Tahura. Tahuron ang atong mga amahan o atong mga inahan. Kay this is the only commandment nga dunay iyang saad nga magtaas ang imong mga adlaw dinhi sa yuta gihatag kanimo ni Hiyom ang imong Dios. But pasabot, mutaas imong edad. Buot pasabot kon dili ka kabalog motahod sa imong ginikanan, ang resulta ani mga kaigsuonan umubo imong kinabuhi. Ambot og pagtahod baka ni ug unsa basta kay dunay suginlanon usa ka ako gyud din na sinati. Dunay duha ka mga lalaki nga dunay amahan, ang ilang amahan na stroke. Sa dihang na stroke mga kaigsuonan, di ganahan ang ilang mga asawa nga didto mamuyo silang balay. Kay di sila ganahan, manimaho ang ilang balay niya way magatiman. Ang nahitabo, gihimuan nila og balay ang ilang amahan tuwa sa tunga sa kalubihan. Hatdan nila dito pagkaon. Unya hinluan. Pakanon nila ang ilang amahan, ipaagi pagyud og NGT nasa ilong iagi. Kausaray sa kadlaw. Adtoon pakanon buntag balikon paggabi. Ang resulta, ang tiguwang magligid sa iyang kaugalingong hugaw, hilabihang bahua. 7 ka tuig inantos amahan. Ang mga bata di naganahan. Ning adto na ko biingon pastor, wa na mi ganahi sa mong amahan. Gusto ming mamatay na siya. Pwede bang iampon imong mamatay ang among amahan? Nako pagserba mo ana nga desisyon ninyo. Sa akong gitan-aw didto luoy po kayong kahimtang bosa ako silang giinan. O sige. Atong pangayoon sa Dios. Kay murag sobra ng pag-anto sa ani. Nagampo mi. Kung Ginoo maluoy ka papahuwayan ng tao ni. Kay aron nga di na siya magantos. Abtag 3 ka adlaw namatay. Mga kaigsuonan, sa dihang namatay, wa na gyud nila ingon nga kanang gihaya pa og unsa. Pagkamatay, ila dayong gisuod og lungon pagkahuman na may pansyon ilang gandam, ilang ilubong. Way mga tao halos ka nakabalo nga namatay ng tiguwa nga nagpuyo ilawom sa ilang payag tuas kalubian. Pero hinumdumin ninyo ni nga kaning mga bata sa gagmay pa ang mga ginikanan maayo makaatiman, pero kadaghanan sa mga kabataan karon wa na tahod sila ginikanan, magantos na kani magbalatian ang ilang mga ginikanan, halos di na sila kabalo matiman mga kahigalaan. Kamong mga anak kanaminaw ron panahon na suginlan talang mo. Dako kayo mo baos gikan sa Dios kung inyong tahoron at timanon ang inyong mga ginikanan. Usas sa pagtahod sa mga ginikanan, paminaw nato og sundo nato ang ilang mga maayong talambagan. Naglawom kong klaro na ha, tahoron ang imong mga ginikanan. Ikaupat na nga sugo sa napulo kasugo nga maoy atong katungdanan. Sunod, nag-ingon di ka magpatay. Nagtudlo ni nga mopailob. Sunod, dili ka manapaw. Nagtudlo ni nga ang imo ragyong kapikas mo imong higugmaon kay maunay imong gikasaaran nga maoy imong forever. Dili manapaw. Sunod, di ka mangawat. Nagtudlo na natong manarabaho. Kay kadaghanan rabas Kristohanon sa Pilipinas, ubay-ubay. Tinga ka. Grabing mangawat pod. Makalilisang na. Sa una bitaw nga nagmahal ang rubber, kadubitaw tag sa hagatos ang kilo kapin, matingalan kas mga tao, nga ang tag-iya sa mga rubber plantation di na matog, bantayan ang ilang rubberan, kay ngano man, tua, harbison man, sanggutan man dito, tapingan man sa mga kawatan. Lubi, pagsakit sa kalibutan ka ng mga lubi, sa kao nagtungang gabi. Daghag kawat, muna, nagtudlo na to ng motrabaho tarong. Sunod, dili ka magsaksi bakak, batok sa imong isig katao. Mapod ni. Di magsaksi bakak. Nagtudlo ni nato sa pagkamatinud-anon, sultig tinuod. Pero raba ka ni mo sultig kag tinuod, dagkagag kalaban. Kinsay kalaban nimo?
kana po mga bakakon ng mga tao nga nagpalibot nimo. Muna mo sulti kag tinuod, unya daghay mo kalaban nimo, ayaw ka balaka kay kanang nagkalaban nimo mga bakakon pud na sila, mga kaigsunan, og di pud angay na silang kanang kasaligan. Sunod, dili ka maibog sa balay sa imong isig katawo. Dili ka maibog sa asawa sa imong isig katawo, ni sa sulugoon nga lalaki, ni sa iyang sulugoon nga babae, ni sa iyang baka, ni sa iyang asno, ni sa unsang butang nga iya sa imong isig katawo. Ayaw kaibog, ana. Ayaw kaibog silang balay, o gwapo nagbalay, o niyang imo bati, agwantahan na. Kay maura maganda imong balay. Sunod, ayaw kaibog sa asawa si imong isig katawo. Kay lagi, mato ba sa uban, asa maning bayhana sa unang panahon, nga nung karon ko raman nakita, alang-alang, batanon pa na ron. Unya, sa unang panahon, wa pa na mahingkod sa imong panahon. Muna nga kung ang imong asawa, di na kay gwapa sa imong pagtanaw, o ang asawa sa imong silingan, gigwapahan ka, hinumdumi ng sugua, ayaw ka ibog. O sa ibot, ipasabutan na, kadang pangibog, nga nagdala na, o tinguha nga imong angkonon. Muna nga, daghay mga kirida nga sistema, kay ang ba nagigwapahan sa asawa sa silingan, may naglag-aw, gitaban, may naglag-aw, kinsa may magtinaban ay, kita na po mga silingan. Pero ang Biblia, klaro, abi nimo, dili ka maibog sa balay sa imong isig katawo, agwanta ko ng imong balay amakan, agwanta ko ng imong balay maura na. Importante ba kakatog ka diha? Nung ka sa maibog ka ng mansyon sa mga tao, hilabi ang dagkuha. O nagunahuna ka og dautan ana. Di ka maibog sa iyang sulugon nga lalaki, sa iyang sulugon nga babae, sa iyang baka, sa iyang asno, o sa bisag unsang butang nga iya sa ibong isig katawo. Di ka na maibog. Mo nag-iingon sa bala ang kasulatan, ayaw ka ibog. Hala, agwantahan ng imo kay maorgyod na. Mabitaw na nga kon, gibatian na kasnaong sa imong bana, kay tiguang na pod, agwanta. Agwanta. O niya kung gibatian na kasnaong sa imong asawa, kay tiguang na pod, unya ikaw batanon pa, agwanta. Nga naman, ay lang yung pangibog, anang dili imo. Agwantahan ng imo, kay kung ang imong naasawa, gwapa, tinuyuan na nimo. Kung ang imong naba na gwapo, tinuyuan po nimo. Kung bati po, tinuyuan po na nimo. Kaya nining tanang kalabutan na, tinuyuan man ginato tanan. It's because ato na silang napili sa sinugdan. Unya sa unang panahon sa mga batanon pata, mao na maginay pinakagwapa nga linalang sa entero kalibutan sa atong kapanahonan. Unya kay nagkatiguang naman ta. Nya kining tao lagi, mangita mangyud og maayo sa iyang pananaw. Muna, tumana lang ng sugo para may problema. Kay katungdanan nato ng mga tao sa kalibutan. Karong pangutana. Kinsa man ang nagsulat sa napulo ka sugo sa Dios. Now, kung imong basahon makigsuunan, ang Exodo 31:18 nag-ingon, og gihatag niya kang Moises sa diha nga nakahumanan sa papagisulti kaniya sa bukid sa Sinai ang duruha ka papan sa pagmamatuod, ang mga papan nga bato nga gisuratan sa mga tudlo sa Dios. Ang napulo ka sugo ang nagsulat ana ang Dios, ang iyang mga tudlo. Ang mga tao mo ingon, daghan sa mga pangulos tinuhan mo ingon, gitudloan nila mga sakop nga ang napulo daw kasugo, kasugoan ni Moises sayop. Di na mao. Kay ang napulo kasugo, iya gina sa Dios. Siya ay nagsulat ana, iya rang gipada kang Moises, gisuwat sa papan nga bato. Kinsa nagsuwat? Tudlo sa Dios. Muna mga kaigsuon nga dili na basta-basta. So, moabot ang daghang argumento nga maingon kay sige ko kadungog ana. Hantog karon doon ako programa sa radyo sukdanan sa kamatuoran. Pero may ko makasugat ana pangutanaha. Maingon sila, ang napulo kasugo sugo na ni Moises. Dili na sugo sa Dios. Kamo nga nagtuman ana napulo kasugo, nagtuman gihapon mo sa kasugoan ni Moises. Diha ang dili maayo nga katarungan. Kay wa nila masusi, wa nila matun-i nga ang napulo kasugo, sugo na sa Dios. Ang Dios mo ay nagsuwat ana, dili na kang Moises. Karon unsa may kapuslanan sa mga sugo sa Dios? Unsay pulos ani? Kung imo siyang tumanon, Salmo 19:7 nagingon,
ang kasuguan ni Hiyuba hingpit nga nakapabag-o sa kalag. Di ba? Ngano nakapabago man? Kay kung sa unang panahon masinupakon ka, o karon mahimo na kang matinumanon, nabag-o ka, gikan sa pagka masinupakon, ngadto sa pagka matinumanon. Nagpadayon siya, ang mga pamatuod ni Hiyuba matinumanon, nga nagahimo nga maalam sa mga walay pagtagad. The moment gani nga, kamao ka sa balaod, mahimo kang maalamon. Ako hanga kay kuan ng mga abogado nga kanang ang atong konstitusyon murag memorize na nila. Di ba? Mao na nga kon maayo ka sa balaod, musunod ka sa balaod, nahimo kang manggialamon. Dili na basta-basta manghigala, kanang mahimo kang malamon. Kay usa sa kriteria nga matawag ang usa ka tawo nga malamon kung kanang tawhana nagatuman og nagasunod sa mga tulumanon nga angay niyang sundon. Apa isa? Salmo 142, ang imong pagkamatarong, mong pagkamatarong nga walay katapusan, og ang imong kasuguan, mao ang kamatuoran. Dinhi atro po makita nga ang sugo sa Dios, maunay kamatuoran. Ang iyang pagkamatarong nga walay katapusan, ug ang iyang kasuguan, maunay kamatuoran. Mauna kumuingon ka nga naa nimo ang kamatuoran, unya wa ka magsunod sa iyang kasuguan, nagpasabot lang nga wala ka makatunong sa imong giingon nga kamatuoran. Tanawar God, unsang sangputanan kung atong lapason ng usa sa mga sugo sa Dios, usa sa sugo, nag-ingon siya, 1 Juan 3:4, ang tanan nga nahimong nagpakasala, nahimong naglapas sa sugo, kay ang pagpakasala, mong paglapas sa sugo. Sa atong pagkanusa ng tao makasala, makasala ang tao kung mulapas na sa balaod sa Dios, diha ang sala mo abot. Ang maayo para di ka kasala, tumanang sugo sa Dios para walay paglapas nga mahitabo. Okay, unsa mga batasan sa mga sugo sa Dios? Nag-ingon siya dire, Roma 7:12, busa ang kasuguan balaan, ang sugo balaan, matarong og maayo. Makita na nimo ang sugo sa Dios, matarong, balaan og maayo. Mga kaigsunan, mao na siya ang karakteristik sa balaod. Og kanarabang balaan, matarong og maayo, kinaiya pud na sa Dios. Therefore, the law of God is the transcript of His character. Mao na mga kaigsunan ang kasuguan sa Dios. Karon, unsay giingon sa Dios kung atong lapason ang usa sa mga sugo? Usa lang. Usa ka sugo imong lapason. Na may napulo, lapason nimo ng usa, paminawan ni. Nag-ingon siya. Santiago 2:10. Kay bisan kinsa ang gabantay sa kinatibukan sa kasuguan, apan makalapas siya sa kabahin ni ini, siya mahimong malinapason sa tanan ni ini. Napulo ka sugo imong gibantayan, sipyat ka sa usa, sama ra nga sipyat ang tanan. Mao na unsay maayo para matuman pod magkaigsunan, tumana pod na silang tanan para nga way sipyat ang imong mahaguman. Kay bisan kinsa nagabantay sa kinatibukan sa kasuguan, lapas sa kabahin ini, mahimong malinapason sa tanan. Makita na yung magkaigsunan. Kaya ang pangutana, gibungkag ba ni Jesus ang iyang mga sugo? Daghan kining argumento sa kalibutan sa mga Kristiyano karon ngayon sila, wala na pulo ka sugo kay gibungkag na ni Jesus. Sa ato pa kay gibungkag na di na angay tumanon. Mateo 5, 17 o 19 binikingon. Ayaw ka mo paghunahuna nga ako mianis pagbungkag sa kasuguan sa mga propeta. Ako mianis hidilis pagbungkag kunis pagtuman ini. Unsay ingon sa Dios, ayaw mo hunahuna nga ning anhi ko sa kalibutan, aron bungkagon ako ng mga sugo. Ning anhi ko sa kalibutan, dili pagbungkag kunis pagtuman. Nagpasalig ang Dios, mato pa niya. Kaysa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagkasayloan sa kasuguan, bisan usa na labang kakudlit no sa katulpok niini. Hangtod ang tarang matuman, grabe nga pasalig na. Unsay ingon sa Dios, sayang pa ng langit ug ang yuta mahanaw. Di lang sayloan ako kasuguan, tumanon na siya, bisan usa ka kudlit, usa ka tulpok, tumanon gyud na siyang tanan. Unsay na mo na iyang giingon. Nagpadayon pa siya tungod niini. Tanaw God.
bisan kinsa ang nagapahuyang sa usa sa labing jutay ni ining mga sugo og nagtudlo sa mga tao sa pagbuhat sa ingon, kini siya pagaisipon nga iwit dito sa ginharian sa langit. Apan bisan kinsa ang nagatuman o nagapanudlo nini, siya pagaisipon nga dako sa ginharian sa mga langit. Klaro? Now, daghay mga tao ron paron nagtudlo sila nga wa nay na pulo ka sugo, di na kinahanglang tumangon, gibungkag na ni Kristo, wa nay na pulo ka sugo, sugin lang talang ka kanang imong pagpamatuod nga wa nay na pulo ka sugo, gibungkag na, buti pasabot, nagpamatuod ka, nagpahuyang ka sa kanana ang pulong sa Dios. Wa iwit ka sa ginharian sa mga langit. Unsay pulong anang iwit kun buto naon wa kay labot ba. Apan bisan kinsa nagpanudlo og nagatuman, pagaisipon siyang dako didto sa ginharian sa mga langit. Mo nang obligasyon nato ng tanan manghigala aron isipon kang dako sa ginharian sa mga langit. Kinahanglang itudlo nimo na sa imong mga silingan. Itudlo nimo na sa imong katao, ipamatuod nimo na unya tumanon pod aron dako ang imong bahin didto sa ginharian sa mga langit. Karon, unsay pulong sa Dios kung dili nato ipamatuod nga adunay mga sugo sa Dios? Nara na pulo ka sugo. Di nato na di nato na edukar, mga kaigsunan, diha ang problema. Unsay giingon sa Dios? Isaiah 8:20. Ngadto sa kasuguan sa pagpamatuod kung sila dinhi magasulti sumala ning pulunga sa pagkatinod walay kabuntagon alang kanila. Ngadto sa kasuguan sa Dios. Ngadto sa kasugan ug sa pagpamatuod. Dili gali ka magpamatuod pinagi ning pulunga nga naa pay balaod sa Dios ug kinahanglang tumanon. Way kabuntagon alang nimo. Way kabuntagon alang nako, way kabuntagon alang atong tanan. Mga kaigsunan, kinahanglan na atong isulti. Kinahanglan atong ipamatuod. Mao na nga aninawa ko no. Kung ang imong gibarugang tinuhan karon, nagpamatuod ba nga naay napulo ka sugog ang hayang tumanon? Kay kung wa gani magtudlo ana, maghuna-huna na kag unsay maayo nimong himaon. Kay hilabihan naman ang pagkasupaka sa Isaias 8 bersikulo 20. Kung dili ka magtudlo anang napulo ka sugo, walay kabuntagon anang imong pagtulunan, walay kabuntagon anang tinuuhan nga imong gibarugan. Paminaw ra, may hinungdanon kay ni. Nag-ingon, hala tutuki ko niyo sa iyong screen, ayaw pamilok. Timani ha, ang pagtuman sa mga sugo sa Dios walay labot sa kaluwasan apan may kalabutan kini sa kalaglagan. Timani na, magtuman ka na pulo ka sugo, di ka na maluwas kay di man ang may mangluluwas nimo. Kaysa mangluwas si Kristo. Apan supaka na ayaw tumanan na pulo ka sugo, ihatod ka ana ngadto sa kalaglagan. Mo na giingon sa balaang kasulatan. Ug naa pa lang ko'y panahon diri suportahan ko nagdaghan kay mga bersikulo. Nagpamatuod anang akong giplastar ninyo nga argumento. Ang pagtuman sa mga sugo sa Dios walay labot sa kaluwasan apan may kalabutan kini sa atong kalaglagan. Muna kinahanglang tumanon mga kaigsunan. Karon, unsa ang ilhanan nga kita tinuod nga Dios? Ilhanan ba? Diba? Na ako'y programa sa radyo sa una nga nag-uluhag, Once There Was a Love. Dugay-dugay po ko ana. Dito sa Caraga region mo daghan po'y anay nagsunod nga tulumanon. Pero medyo ko makasugata anang pangutana sa itong mga batanon, Pastor, unsaon man ako pag-ila nga kining akong uyab karon nahigugma gyud ni nako. Pastilan, daghang kay kog say-say nga mahitabo. Apan, unsa man gyud ilhanan nga kita tinuod ginahigugma sa Dios mo itong bantayan. Niya paminawa pa kayo kay simpleng argumento ang gaging sa Biblia. Juan 14 bersikulo 15 nag-ingon siya, kun nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ako mga sugo. Kondisyonal kun. Ngano man? Na ay mga tao nga maayo ra sa bakba sa istorya nga nahigugma sa Dios. Apan ang ilang binuhatan dili mo kuyog sa ilang sinultihan. Mo na nag-ingon ang Juan 14:15 kun kondisyonado na kay ang tao nga tinuod nga nahigugma sa Dios sa iyang hunahuna, sa iyang binuhatan, sa iyang pinulungan, nahigugma na siya, mutuman gyud na sa mga sugo sa Dios.
ang Roma 13 nag-ingon sab, busa ang gugma, mao ang katumanan sa kasuguan. Pastilan mga kaigsuunan kung wa gigugma, kanang napulo kasugo, lisod gyud na tumanon. Apan kung tinuod kang nahigugma sa Dios, kanang iyang napulo kasugo, dili na malisod tumanon, kay ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Tanawa ragod ang Juan 5:3, tanawa sa screen palihog, tutoki mga igsuon, kung mahimo screenshot ninyo na. Unsay giingon? Kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini, nga paggabantayan ta ang iyang mga sugo og iyang mga sugo dili mabugat. Ang paghigugma alang sa Dios, kung ang Dios mo'y pangutan-o nimo, ang paghigugma alang niya mo ang pagtuman siyang sugo. Look at this. I just want you to look at this carefully and read this carefully. Nag-ingon, we express our love to God in many different ways. But the highest expression of loving God is by keeping His commandment. Klaro? I-express na to ang atong gugma sa Dios, ipaagi og awit. Daghan kayong mga awit nga nakumpuso tungod kay lagi ilang gipakita nga higugma sa Ginoo. Daghan po kayong mga balak nga nasuwat tungod na sa ilang gugma sa Dios. Daghan kay mga libro nga nasuwat tungod na sa ilang paghigugma sa Dios. Daghan kayo mga missionary outreach program nga ilang gihimo tungod sa ilang gugma sa Dios. Daghay paagi nga ilang gihimo, ang uban mulukso, muligid, musayaw, mulukso, bisag sa insaon ilang himuon aron i-express nila ang ilang gugma sa Dios. Yes, we express our love to God in many different ways, but the highest expression of loving God is by keeping His commandment. Na daga nga gwapa na sakay nako igso nag-edad pa ko adto mga 21, pilan to katuig ang milabay. Gwapa. Ako siyang gipangutanan, kumam do na kay uyab siya wa pa. Nako mao ba sa kagwapa ni mga anak wag ginang nimo siya na daghan, wa lang ko magpaalang-alang. Ako ang gipangutana, ma'am, unsa may nindot nga ganahan nimo nga ekspresyon sa manguyab nimo? Unsa man ang ekspresyon sa paghigugma nga imong gi-expect sa manguyab nimo ug sa imong mabana sa ulahing mga adlaw? Abi nimo yang tubag mao na, di ko ganahan ng sige mag-ingon siya na kog I love you. Dili. Ako mahigugmaon kayo ko og roses. Gusto na ako nga kung mahigugma siya nako, iyang ipakita na sa ako, pinagispaghatag og 3 ka mga pulang rosas. 3 red roses. Grabe. Muna ang iyang gi-prescribe nga highest expression of loving her. But our Lord Jesus Christ, nag-ingon siya, mga kaigsunan, nga ang pinaka-highest expression sa atong pagmahal niya, mga kaigsunan, na may daghan, apan ang pinaka-gusto yun sa Diyos nga expression, nga iyang makita, nga tinuuraytang nahigugman niya, kung atong bantayan ang iyang mga sugo, kay ang iyang sugo, dili mabugat. Ang pangutana mga kaigsunan mauni, nahigugma ba ka sa Dios sa tinuuray lang? Sayon ramang tubag ana. Kung nahigugma jud kag tinuuray nga gugma, tumaan na lang ang iyang mga sugo kay di man na lisod matur pas Biblia. Ang mga sugo matuman tungod sa imong gugma sa Dios. Dili nimo tumano ng sugo kay arong maluwas ka. Gituman nato og tumano nato ang tong napulo ka sugo sa Dios kay kita nahigugma sa Dios. Bunga sa atong pagmahal sa Dios, bunga sa iyang gugma nato, suklian nato siya og paghigugma sab niya pinaagi sa pagtuman
sa iyang mga sugo. Mga kaigsuunan, kahigalaan nga naminaw na to ron. Gusto na ko ang karong gabi mamalandong ka ini. Pamalandong nga kung kining napulo kasugo sa Dios, imo ba ning gisunod uban sa gugma? Dili gusto ang Dios nga sundon nimo ang napulo kasugo uban sa walay pagtahod. Kay mapugos ka. Dili gusto ang Dios nga tumanon mi ang sugo uban sa pinugos nga paamagi. Kay ang gusto sa Dios tumanon nimo ang iyang balaod. Tungod kay mao na siyang highest expression nga ikaw nahigugma sa Dios. Ugmang adlaw mang higala, ugmang gabhiuna, puhon mayong lawas, itugot kay tasan, atong tun-an pag-ayo, kanang usa sa napulo kasugo nga kagubtan sa mga tao sa kalibutan. And that will be our topic for tomorrow evening. Apan karon, naglaom ko, nga ikaw karon nakahimo nag-usa ka desisyon sa kinabuhi ug ingnon nimo ang Dios nga Ginoo, tumano nako ang imong napulo kasugo. It's because this is my highest expression of loving you. Mo po na gi-prescribe sa balaang kasulatan, the highest expression of loving God is by keeping His commandment. Magampo ta sa pagtapos sa ato papanang uban karong gabi. Idungo palihog ang imong ulo. Pamalandunga ang iyang grasya. Pamalandunga ang iyang gugma. Pamalandunga pod. Unsa katahom kung ikaw makigrelasyon pag-ayo sa Dios, pinagis pagbantay pagtuman sa iyang mga balaod. Amahan namo nga gamhanan og langit nun. Salamat sa imong pagtulunan nga gihatag kanamo karon. Pagtulunan nga ang pagtuman sa imong mga sugo mo na siyang pinakataas nga pagpasundayag o pagpakita namo sa among pagmahal kanimo nga among Dios. Bisan kami makasasala pa kaniadto ug walay paglaom, ikaw nagmahal nga daan namong tanan. Og niini mga gutloa, naghimo kami niining katapusang pasidaan nga ang pagtuman sa imong mga balaod mao kaniyang pinakataas nga ekspresyon sa among paghigugma kanimo. Dawata o di sa among mga pag-ampo ug panalangini ang tanang na mati nini karon ug naghimo sa samang desisyon sa paghatag og highest expression sa among gugma kanimo pinagis pagtumas mo sugo. Salamat o Dios pagtubag sa pagkampo. Salamat Yesu Kristo nagkamatay tungod sa mga sala. Amo ning gisalig ang tanan. Pinaagi lamang sa ngalan ni Jesus nga among Dios o mangluluwas. Amen. Salamat manghigala sa pag-uban kanako sa tulumanon. Good luck, good health, God bless you. Mag-uban na pud ta sunod gabi ang Dios magauban kanimo.